Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka barangay sa Kulambugan, Lanao del Norte ang gibaha. Humana kasi nati og pagbundak sa ulan kagahapon. Ani ang dugang detalye? Daw dagat kining dalan sa Purok 2 sa barangay Kulasihan sa Kulambugan, Lanao del Norte. Pasado alas 5 sa hapon adlong Domingo atol sa kusog nga ulan. Makita sa video ang halos hantod hawak na nga tubig baha. Sumala sa uploader sa video nga si Jenny Garaba nga adunay parte sa dalan nga halos mutupong na sa tao ang kataas sa tubig. Sige jud bundak ang ulan, kusog jud kayo ang ulan kay ning apaw man gud ang kamuang tulay bitaw diri dapit sa Purok 2 namo sir kanang kuan man guna siya culvert ra man guna siya kanang gamay ra ba then naisapa then ay suba kung magdungag baha ang sapa ug ang suba baha gyud mi diri dapit sa amua. Hinoon paghuman kuno sa halos 5 ka oras mihubas ra ang tubig baha sa ilang lugar. Apan aduna matud pay 5 hangtod 8 ka mga balay ang apektado tungod na lapawan sa tubig baha. Sigon sa MDRRMO Kulambugan nga walay natalang nasamdan sa hitabo. Wala na sab sila nag-deploy sa ilang mga personahe tungod kontrolado sa barangay Kulasihan ang sitwasyon. Kaya raman ko sa barangay, murag sa barangay wala ko magtawag sa mo nga na nakinahanglan sila o kanang mga responders. Sa karon gipahimangnuan gihapon ang mga residente sa lugar nga mag-igmat tungod posible kuno gihapon ang mga kusog nga pag-ulan pag-abot sa hapon o gabi. Sumala sa pag-asa nga ang pagbundak sa ulan sa lugar dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.